Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sarah. Usa ka burger shop sa General Santos City ang gi-hold up sa usa ka lalaki nga gidudahang adunay bitbit nga pusil. Halos 10,000 nga kita sa mga tindahan natangag sa mga hold-upper. PNP, adunay person of interest sa krimen. Si Efren Mamak nakaalerto. Kuha sa CCTV kining usa ka lalaki nga nakaitumog t-shirt ug dunay tabon ang ulo nga gitagad sa duha ka tindera human kini miduol sa usa ka burger shop sa Purok Malakas, Barangay San Isidro, General Santos City, Lunes sa kadlawon. Kita sab nga duna kini gibit-bit nga butang apan gitabunan og panyo. Apan kalit nagkaguliyang ang maong mga tindera human mideklara kini og hold up ug gipugos ang maong mga tindera nga ihatag kaniya ang halin sa tindahan. Pagkahatag, dali kining misibat. Muabot sa halos 10,000 pesos ang natangag sa maong hold-upper. Apan gidudahan kung tinuod ba gayud nga pusil ang bitbit sa suspect. Nga nag-declare daw kunog si hold up. Sa iya daw sanina na armas adto murag wala man makita sa video, wapoy nakita nga witness ito kay siyempre kadlawon man to. So, subject for investigation dito tanan. Sumala sa mga tricycle driver sa lugar, posibleng taga didto ra sa maong lugar ang hold-upper. Kabisado na siya kung taga diri lang. Dahil siyempre, kung diri siya mga pikas, dagal CCTV. Kung diri, napod. Pero kung diri taga diri, dakpan ko na siya. Hinuon, dunay person of interest ang PNP. Ginakuan pa og pahayag ang tagiya sa mong burger shop. Hinuon matod sa PNP, mutabang daw kini sa investigasyon. Cooperative naman sila. Sila ka pa nga mismo nagbigay sa amin ng kopya ng CCTV. From there, pinakandakan namin ng backtracking if ever baka sakaling mahagip namin doon yung may getaway vehicle ba. Gumikan sa hitabo subling nagpaymangno ang kapulisan ngadto sa mga dunay negosyo nga gawas sa CCTV angay sab nga mag-hire og security guard. Kauman si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.